Hello guys, good afternoon po sa ating lahat. Maayong hapon sa atong tanan. Gusto na ko ipadayon o share ang pulong sa Ginoo nga isa ka chapter kada adlaw. Last time atong nabasa ang 2 Samuel chapter 15 kung asa na-experience ni Haring David nga gitraidor siya sa iyang anak nga si Absalom. Nga si Absalom nagtapok siya mga tauhan or iyang sabot ang mga tauhan sa iyang papa nga si David nga muabin sa iyaha. Ug iyang gisabot sila nga mukuyog sila sa iyaha. O iyang gitudluan sila nga magsinggit-singgit nga si Absalom na ang hari na ng tungura. Unya, pagkabaluan na ni Haring David, naguol kaayo siya. So karon nga higayon atong basahon ang 2 Samuel chapter 16 kung unsa ang sunod nga nahitabo sa kinabuhi ni Haring David pagkahuman nga gitraidor siya sa iyang anak. Sugdan nato sa verse 1 chapter 16 hangtod sa katapusan nga verse. Ang title ani nga chapter si David ug si Ziba. Igo lang nakalapas og gamay si David sa tumoy sa bukid sa dihang gitagbo siya ni Ziba nga sulugoon ni Mephibosheth. May dala siyang duha ka asno nga gikargahan og 200 ka buok nga pan, 100 ka kumkum nga pasas, 100 ka hinog nga prutas, ug bino nga gisulod sa sudlanan sa panit. So katuni nga panahon nga si David niadto siya sa bukid. Ang padayonon nato pagbasa ha. Gipangutana ni David si Ziba, nganong nagdala ka ni ana, mitubag si Ziba, ang mga asno alang sa imong pamilya, aron ilang masakyan, ang mga pan ug mga prutas, aron inyong kanon sa imong mga kauban, ug ang bino aron inyong imnon kun kapuyon kamo sa kamingawan. So, mauni ang panahon nga si David naguol kaayo. Kay ang iyang huna-huna wala nay moabin kaniya. Kay ang iyang huna-huna ang iyang mga katawhan ni abin na sila o nilaban o nikuyog na sila kang Absalom. Ma-feel nato ang iyang feelings. Ma-feel ba nimo ang feelings nga traidoron ka? Maskin ka ng feelings nga gitraidor kag laing tao, di ba sakit kaayo labaw na imong kaugalingong anak. So sa panahon ni David, I hope nga ma-feel na to ang iyang gibati. Nga nagbati na nga gi-feel niya nga wala nay nagmahal sa iyaha. Na feel niya nga wala nay nakagusto sa iyaha. Na feel niya nga ang tanan niyang mga katawhan didto na sa iyang anak ni kuyog nga traidor niya nga anak. So kanang higayon na pud dili before anang kay Ziba naapatoy mga pipila nga nagpakita sa ilahang simpatiya kang David. Giingnan gani sila ni David nga ayaw na mo pagkuyog sa kuha. Sa pagpangluod ni David nang luod na siya. No nang luod siya sa mga katawhan kay ni kuyog minon sila kay Absalom, imbis nga sa iyahas sila magpabilin. No gitraidor pud nila si David, ni kuyog sila sa iyang anak nga kung other word usa ka bitin nga anak. No iyang na feel nga wala nay naglove sa iyaha. Pero mga pipila ka mga katawhan or mga individuals
in spite nga naay daghang nagtraidor sa iya, nagpabilin gyapon sila kay David. Nagpabilin gyapon ilang gugma kay David. In fact, sa verse or chapter 15 adin nga iyang giingnan nga ayun na pagkuyog sa kuha, uli na didto kay dito na lang ka sa kung anak kuyog, ayun na pagkuyog sa kuha. Pero nga na ang lalaki nga mukuyog gihapon ako kanimo, kung asa ka adto ako, nga na siya. Kung basahon na nato sa chapter 15 na siya. So kani po si Ziba, usa po ni siya katao nga nagpakita og simpatiya kay David. Sugdo na to sa verse 1 na dinha nga nagdala siya mga bino, nagdala siya mga tinapay, nagdala siya mga prutas, no? Iyang gihatag kay David. Maskin gipangutana na siya ni David nga, nganong nagdala man ka ana? Unsaon man na nimo? Wala siya naminaw kay David. Iya hinuong gi-explain. Kani nga kuan, kani mga asno para ni sa imong hari, sa imong mga tauhan para na sila masakyan. Kaning pan kauno ninyo, kaning prutas kauno ninyo. Ana, no? Nagpakita siya og gugma kay Haring David in spite nga kanang daghan og mga nagrebelde kay David, daghan og nisupak kaniya, daghan og ning traidor kaniya, pero daghan gyapon nagpabilin nga matinud-anon kaniya. So basahan nato diri sa next nga line. Nangutana si David, asa si Mephibosheth, ang apo sa imong agalon nga si Saul. Si Mephibosheth mao na ang apo ni Saul nga katong kimpang bitaw ang gitabangan ni David. Mitubag si Ziba, nagpabilin siya sa Jerusalem tungod kay nagunaon na siya nga ibalik kaniya sa mga Israelinhon niining panahon na ang gingharian sa iyang lolo. So isa po ni si Mephibosheth nga gusto pud mo traidor kay David. Gusto pud niya ilugon ang gingharian gikan sa mga kamot kang David. Kung mao ka na ihatag ko na kanimo karon ang tanang gipanag-iya ni Mephibosheth. Ingon si Ziba, nalagot ang hari, nalagot si David. Nga imbis daghan siya gihatag kay Mephibosheth, wala na lang niya gipadayon og hatag, iya na lang hinung ipasa sa lain nga mao si Ziba, kay nalagot siya na mag-traidor pud ay si Mephibosheth sa iya, ha. Dili gyud kasaligan ang tao, no, maskin tabangan siya, maskin tabangan ang tao, mo traidor gyud hinuon. Munay lisod. Miingon si Ziba, mahal nga hari, andam ako sa pag-alagad kanimo, hinaot nga malipay ka kanako. Sa dihang duol na si Haring David sa Bahurim, may tao nga migawas. Sa dihang duol na si Haring David sa Bahurim, may tao nga migawas ni adto nga lungsod o ginapanghimaraot niya si David. Hala, another one na pud. Sa na pud ka tao nga magtraidor na pud kay Haring David. Itraidor na pud niya si Haring David. So nagdugang na hinuon na sa kagulanan sa hari. Niining tawhana mao si Shimei, nga anak ni Gera o paryente ni Saul, no? Naglatay ang pagkatraidor, ang pagkasalbahis ni Saul sa iyang mga kaapu-apuhan. Gibato niya si David ug ang iyang mga opisyal, bisan og gilibutan si David sa iyang mga tawo ug mga sinaligan nga gwardya. Mao kini ang iyang panghimaraot kang David. Ayaw pagsulod sa among lungsod, ikaw nga mamumuno og daotan nga tawo. Mag-sure siya kay si David usag gyud siya ka alagad sa Ginoo. No? Ang iyang mga panulti baliktad kaayo sa kamatuoran. Wala nga dili ta basta-basta motuo og sulti sa tawo. Kay ang tawo magpataka lag sulti nga walay kamatuoran. No, na
na hisulti to niya tungod siyang kasuko, no, naglatay ang dugo ni Saul. Ang pagkadaotan ni Saul, naglatay nga to sa iyang mga kaapu-apuhan. Gipanimaslan ka na sa Ginoo tungod sa imong pagpatay kang Saul og sa panimalay niini. Si David pagyud ang gipasangin lang nga nagpatay kay Saul, which is si David ay pinaka maayo nga sundalo ni Saul. Maskin ginahimuan siya daotan ni Saul, ginabaslan ni David si Saul og maayo nga mga butang, maayo nga mga pag-alagad. Kinsa imong gipulihan ingon nga hari? Giilog mo ang gingharian gikan kang Saul. Iya pa yung gipasanginlan si David nga nangilog og gingharian, which is the fact ang Ginoo ang naghatag kaniya sa gingharian gikan sa kamot ni Saul. Tungod kay daotan man si Saul, gikuha sa Ginoo ang gingharian gikan sa kamot kay Saul tungod sa iyang pagkadaotan, o gipasa niya kay David tungod kay nakit-an sa Ginoo ang pagkamaayo sa kasing-kasing ni David. Giilog mo ang gingharian gikan kay Saul, apan karon gihatag kini sa Ginoo sa imong anak nga si Absalom. Gihatag daw, no? Nagpataka lang siya sulti. Wala gyud gihatag ang gingharian kang Absalom. Naadto ka Absalom ang mga ubang katawhan ni David tungod sa iyang pagka-traidor nga anak, no? Miabot kanimo kini nga kalaglagan tungod sa imong pagkamamumuno. Pataka lang siya sulti, no? Wala siya basihan siya mga gipanulti. Miingon sa hari si Abishai nga anak ni Zeruya, mahal nga hari, nganong gipasagdan mula nga panghimaruoton ka ni anang tao nga sama lang sa patay nga ero, no? Tama gyud ang gisulti sa sulugoon ni David nga sama lang sa patay nga ero ang nagsigig yaw-yaw ngadto kang David. Nganong sama sa patay nga ero siya, nganong sama man siya sa patay nga ero? Kay nagpataka lang siya sulti, wala siya kabalo sa mga panulti, layo ra kay tinuod. Tuguti ako nga putlan siya ulo. Nung sa unang panahon dali ra kay sila maka patay kung naay mga daotan. Gitugutan sa unang panahon nga pwede nimo patsyon dayon imong kalaban kung daotan imong kalaban. Apan miingon ang hari, kamong mga anak sa Zeruya, unsay inyong labot? Kung gisugo siya sa Ginoo nga panghimaraoton ako, kinsa ako nga mupugong kaniya? Tanawa, unsa gyud ka limpyo ang kasing-kasing ni Haring David, no? Tanawa, wala gyud sama sa iyang kasing-kasing nga gihatag sa Ginoo kaniya. Nang tinuod gyud nga siya ang tawo nga nakaangkon og kasing-kasing nga sama sa kasing-kasing sa Ginoo. Sama sa kasing-kasing sa Ginoo yang kasing-kasing, di ba? Imbis nga masuko siya nga gipangtunglo siya, gisultian siya daotan. Imbis nga masuko siya, wala siya nasuko. Ni ana inon siya nga anong problema man mo, nganong masuko man mo, unsa may labot ninyo? Kung gisugo na siya sa Ginoo, wala tay mahimo. No, naa ang iya pagkamapainobsanon nga kasing-kasing. Wala siya nagdumot, wala siya nasuko. Kay dako iyang pagsalig sa Ginoo, dako iyang pagtahod sa Ginoo. Unya miingon si David kang Abishai og sa tanan niyang mga opisyal, kung akong anak mismo nagatinguha sa pagpatay kanako, unsa pa ka kining paryente ni Saul? Tama jud kaayo si Haring David, no? Kipasagdahan niya iya man ganing anak si Absalom, gusto man gani siya patyon, gusto man gani siya kanang mawala na gyud. Labaw na kung mga tauhan ni Saul nga nasuko gyud kaniya daan sa una pa. Pasagdi lang ninyo siya kay ang Ginoo ang nagsugo kaniya. Basin pa og makita sa Ginoo ang akong kalisod. No, na iyang pagkamapainobsanon.
ug balusan niya og kaayuhan ang panghimaraot nga akong nadawat karon. Busa nagpadayon si David ug ang iyang mga tawo sa paglakaw samtang nagpaatbang usab kanila sa paglakaw si Shimei agi sa kilid sa bungtod. Samtang nagalakaw sila padayon nga gipanghimaraot ni Shimei si David ug gilabay og bato ug yuta. Gikapoy pag-ayo si David ug ang tanan niyang mga tawo. Busa na mahulay sila pag-abot nila sa suba sa Jordan. So another topic na po, nakikita si Hushai kang Absalom. Si Hushai mao na siya ang katong gisugo ni David nga mahimong espiya dito kang Absalom sa Jerusalem. Sa laing bahin miabot si Absalom si Ahitophel. Sa laing bahin miabot si Absalom, si Ahitophel ug ang uban pang mga Israelinhon sa Jerusalem. Miabot usab didto si Hushai nga arkanhon nga amigo ni David ug miadto siya kang Absalom ug miingon kaniya, malungtarong kinabuhi alang sa mahal na hari. So pag-abot ni David sa Jerusalem, kung asa naa iyang anak nga traidor, gisugat siya sa pipila ka mga tao. Mao sila si Hushai nga arkanhon nga amigo ni David ug miadto siya kang Absalom ug miingon kaniya, mali day ko sa akong gisulti. Ako mali ko. Ug miadto siya kang Absalom ug miingon kaniya, kang Absalom day siya nisulti. Malungtarong kinabuhi alang sa mahal nga hari. Malungtarong kinabuhi alang sa mahal nga hari. So kaduha niya gi balik-balik og sulti. Gipangutana ni Absalom si Hushai, asa na ang imong pagkamaunungon sa imong amigo nga si David? Nganong wala ka muuban kaniya? Mitubag si Hushai, kanimo ako muuban kay ikaw ang gipili sa Ginoo sa tibuok katawhan sa Israel nga mahimong hari. So wala pa nato nahibalaan kung tinud-an na ba ang gisulti ni Hushai, kung ni traidor ba gud siya, kung another ba siya nga ni traidor sa tinuod nga hari, or iha lang bang giuto-uto si Absalom. Gawas ni ana, kinsa pa ba ang akong alagaran kung dili ikaw nga anak sa akong agalon nga si David? Maingon nga nag-alagad ako sa imong amahan, mag-alagad usab ako kanimo. Ang tambag ni Ahitophel kang Absalom. Kani si Ahitophel mao ni siya ang daotan nga magtatambag. Muna na delikado kay kung unsa iyang itambag kang Absalom, kay daotan ang iyang itambag kay Absalom. Ang tambag ni Ahitophel kang Absalom. Unya miingon si Absalom kang Ahitophel, sultihi ako kun unsay atong buhaton. Mitubag si Ahitophel, pakigdulog sa mga asawa sa imong amahan nga iyang gibilin aron mag-atiman sa palasyo. Diba? Daotan ka iyang tambag, no? Sa siya ka magtatambag nga gikan sa demonyo. Pakigdulog sa mga asawa sa imong amahan nga iyang gibilin aron mag-atiman sa palasyo. Unya mahibaluan sa tanang mga Israelinhon nga gipasuko mo pag-ayo ang imong amahan. Ug mahibaluan sa tanang mga Israelinhon nga gipasuko mo pag-ayo ang imong amahan. Ug tungod niini mulig-on pagayud ang suporta sa imong mga tawo kanimo. Busa nagpatindog sila og tulda alang kang Absalom sa atop sa palasyo. Ug makita sa tibuok Israel nga nagasulod siya didto sa
pagpakigdulog sa mga asawa. Busa nagpatindog sila og tulda alang kang Absalom sa atop sa palasyo ug makita sa tibok Israel nga nagasulod siya didto sa pagpakigdulog sa mga asawa sa iyang amahan. God forbid. Saka laswa kayo naon. Ni adtong panahon na nagsunod gayud si Absalom sa mga tambag ni Ahitofel sama sa gihimo ni David. Kay giisip nila ang tambag ni Ahitofel nga gikan sa Dios. Wala lang sila kabalo nga dautan po day si Ahitofel. So si Hushai ning traitor gyud ay siya kay David. Kay gisugo man to siya ni David nga mag-espiya, pero wala niya gisunod si David ning traitor siya. So dili gyud ta makasalig og tao. So sa last verse sa chapter 16 diri nato nahibal-an nga nagmalampuson ang dautan nga tambag ni Ahitofel ngadto kang Absalom usa ka hilas nga mga tambag nga wala dili gyud makapahimuot sa Ginoo. So sa chapter 17 nahibal-an nato sunod nato nga pagbasa kung unsa ang mahitabo sa kinabuhi ni Absalom sa iyang pagkadautan. Mahibal-an nato kung silutan ba siya sa Ginoo or dili ba. Tingali maguna-una ta nga magbalampuson gyapon siya. Pero ang pulong sa Ginoo klaro kayo nga ang tanang mga buhat sa dautan dili gyud na kahimut-an sa Ginoo. Iya gyud ang pakgangon ug naa gyud siya silot nga ihatag sa usa ka tawo nga nagabuhat niana. So ang Ginoo magapanalangin sa atong tanan. I hope nga na-gets na to ang story sa chapter Samuel 2 Samuel chapter 16. Tapos siya sa verse 23. So, ayaw pang Ginoo magapanalangin sa atong tanan. God bless us all.